That I want that the roads are free from any obstruction. And so that is why I am banning street parties. Mga kauban, kung napil sa inyong itinerary karong sinulog, ang pag-apil sa mga street party, ayaw na lang na idayon. Tungod gipahibaw sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo, nga ginadili ang mga party sa kadalanan atol sa umaabot nga sinulog. Kini human gipirmahan na ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia karong Lunes, Enero 6, ang Executive Number 29 nga nag-regulate sa mga business establishments dayong sinulog. Lakip sa gidili ang mga street parties ug ang pagpamaligya ug pagpalit ug ilimnong makahubog. Samtang ipatuman sab ang entertainment ban. Kini atol sa Bispiras ug Fiesta Senior ug sa Sinulog Grand Parade sa Enero 18 ug 19. Sa Enero 18, sa Bispiras sa kapistahan sa Balaang Bata, sugod pa lang sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabi, gidili sa dakbayan ang pagpahigayon og mga concerts, gig uban pa nga mga kalihukan nga mogamit og mga loudspeaker. Kini aron dili makabalda sa mga relihiyosong kalihukan sama sa fluvial ug solemn procession. Sa maong procession, ginadili nga mag-concert, magtukar og loud music, naay gigs or naay shows or performances. I think that's self-explanatory, di ba? Di ba ta gusto makabalda sa solemnity sa maong procession. Samtang atol sa Sinulog Grand Parade sa Enero 19, gikan sa alas 12:01 sa kadlawon hangtod alas 10 sa gabi, hingpit nga ipatuman ang entertainment ug liquor ban. Nagkanayon si Garcia nga aron kalikayan ang mga kagubot ug kaguliyang, ilabi na nga gipanlantawan nga modoble ang gidaghanon sa mga mutambong sa sinulog karong tuiga, ilang striktong ipatuman ang mga lagda. So we are really preparing, especially nga crowd control, which is a very big issue for us now. Kay nabayata sa area nga, should I say, gawas nga dagsa ang tao, ang katong area karon is where most people converge, di ba? So mas musabot pag yung daghan nga tao. So we are very much preparing for everything. The Sinulog Foundation. Samtang mipadayag si Konsehal Joel Garganera nga dakong hagit kanila ang kakuwang sa mga student volunteers nga moabag sa seguridad isip human barricade sa ruta sa sinulog. Apan nangandam na sila og sulbad niini. Problema ta to deploy aning mga NSTP nato o atong mga ROTC since semestral break man nila ron. No, right now in fact I have a meeting together with CHED that the joint task group needs a clearance from CHED that they can deploy ani mga estudyante nato. But ato yung gi-require ang ato mga barangay tanods. No? So we're talking here about 80 barangays. They will be deploying 10 per barangay. No? So that's around 800 already. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.